Hello guys, good morning. Welcome back sa moang channel. Karong adlaw day guys. Udong mi og Alicia kay magsukod siliksian og gaon para sa kasal ni Flora ni Mami Purami Binaw. Tapos Mami Tiris among likod ya. Hi. Unsa sa di pa mi moadto guys, itanam sa rin daan ring alugbati nga gikan paghagna ila Kalula Beach. Puti lagi kay. Kaputi as sana all. Ako di. Wa na lagi ta na yellow, gahapon sa live ka na yellow lagi ta, brown po. Nagsiliksi hay sa kabi. Namuti ka. Ay namuti. Puti magsanina di na putig na pod. Dami ka duga mong kuan guys sa salog. Dami ka mong sawog kay tiles ka na. Ano man giinom rin pahubak mo sa kadiha. Unja guys, tanam sa rin daan dari bahala gabunot aga 101 kay usik unja pa ring ipadara ba ning Lola Beach para itanam kuno dari kay ijawat og mabuhi di na nami kutluon. Huy Ginoo. Na nami kutluon nga sayo ay sayote. Alugbati binaw. Wali sa may ilis siya lolo. Kay magsukod og gaon. Okay, magsukot og gown. Little sa to sliksiret. Little bride. Little bride siliksian guys. Char, ako man na excited be. Mo be. Di ba kamo tiribagbag bilang paso? Di ba ka mo sanuok ito suok be? Yes. Ha? Yes. Musunod ra jud kas ka nang mamasog, mupaso be ha. Di ka maadto suok. Sunod na habi. Sunod sa ganahan. Sunod na be. Bari sa berong sinabot ha. Mo anak namang ginganay nga hulo-hulo ay kanang hukdo. Di uy, ul kabut ana. Mo. Eh naman ni angay ka na to. Di along sinyo kuno kang ni angay tiri. Awa sa ba? Kay magtanam na kuskuhan kay mga atperta. Gaya. Naputi magud ko kay sa sanina magud dinaha. Na ora man na. Diya grabe lapalapas ti el ni reverse oh. Mura po datig kunot sa kaldiro. Nag-fly Emirates na kay ano. Mula agali magda agali zigs. Sanina og sanggalat aron ni baho ba. Baho ba na hapit. Agoy oh. Galat gapon. Aw nakailis di ay. Ug gipahuam ni mog sanggalat si Mami Tiri be. Wala. Unsa man ang sanggalat? Imuha. Unsa lagi nang sanggalat? Imuha lang. Shout out sa kabe kasi imong gusto i-shout out. Mami Tiri. Mami Tiri na sa imong likod. Hati Vidalos. Shout out Ate Bidalos, Ate Janet Jamong Indajon na. Di magtanong sa kuskuhan guys kanang nay alugbati. Tas Mariano nanoroy og inununan tos merkado sa Kasabas. Kasi gusto pa mo palit og inununan guys tapay daghan daari. Pikir nay. Dadag patula guys, daghan na kasug buwak kaloy sa Ginoo. Kay sige man pag-uwan-uwan dari man ang daghan nagbuwak na. Para man tong bunga ha nangawa man. Awa lagi bunga, adi araday da. Pagka magmabuhi na jud na siya nga mudako na jud bagtaman. Gadang sibuyas kapila na des Mariano naka-pahimos. Dili ra nabuhi na. Sagulsak magkilaw mi og mag luto gulay. Dana namin nagkuha. Zag kamunggay guys na. Nagbaha na dari. Nagbaha na dari na kay Hagunson uwan. Nabuhi nagang buwak i-transfer na naman sa kaang og kalabo. Asa man itanom ni nang kuan ha? Anhi sara man siguro na itanom og kuan. Lugbati dari dapit na. Ari na itanom guys. Kay kani nga buwak ako man i-transfer sa kaang makapalit ako puhog kaang. Lani uwan ah. Kari na naman ang gigamit kay may laing. Ngilak siliksian guys ay si Jamay gusto mo video na kay na may uwan. Para matag duhaon guys kay madyo nang sure ba? Sure nga mabuhi ang isa matiway.
Mabuhi ni kasi ka na mag-uwan-uwan. Ang lulabit sa banigikan. Isag na, mong gidadari para itanong. Itanong ni Lola. Uwan na. Dara guys, na umano na og tanom. Mabuhi ra na sunod adlaw, kaloy as Ginoo. Ay da nabuhi gali kaong sibuyas. Itanom. Nagbaha na dari. Tara guys, ganahan ko dari nga buwak guys. Napaisa dia. Diya ka ni siya. Ug mudag ko na dyan niya na nang i-transfer og tanom. At angiran ninyo siya guys, sunod adlaw nga vlog. Kani siya, maori dia. Mauni siya nga buwak. Kani. Kay kani man siya mo kuan guys na. Kani murag aom. Mauni siya mo sidling. Sakto ba ko sidling? Siya ganahan. Pero kani guys, bisayangan ko kay na murag jag na kuan sa init sa katong sige pag-init. Dapat dai kuno guys, di ni pwede kuan sa init. Taras ka nang di kadyo init ba? Unja kaning snake plant kay mamuwak din ng snake plant na. Buwak ninja. Unja kani siya guys, nana jay ning dagko na siya pod na kare balhinay na ho. Ug kaang. Pwede na pag ikaang na ho. Pwede na pag sa juta. Kaya may magkazilatan awon ug lumbay-lumbay. Napagali isa di ah. Manig buwak ni Lola Bets guys. Buwak ko nun eh. Mura man lagi glubi-lubi. Isa sawa pa man ko ikaang. Di pa nagipangbutang dari uban. Kari buwak ko ni Lola Bets guys. Kana sila. Kari da bago pa rin nakitanom das isang adlaw. Kanahan ko dari color pod na. Nice of color. Madto na, hello guys, madto na may padung sa Alicia guys, na kay na nagamong sakyang pedicab. Diyan mura pag-amo, amora daing kinuntak. Oh na. Okay, sige na ana. Kana na be, lablab na Lola. Uli sa Miss Alicia guys, kay magpusukod pa yung sigaon. Si Mariano day guys, to na maligya sa kasabas ug inununan, wala man pod. Nanoro yung ginununan guys, palitis halagi may kay mahali na to, kay to ana yung taon na to si Mariano nag-dispatch. Merkados kasabas kay tabo man gud ron kay Lunes. Tumora, mo to na mi guys kay nanay pedicab. Ay, suot to, no? Maraman, sipsa kay Alicia. Atang dai. Alicia. Ya, Alicia man sila. Okay guys. Aw, tingog. Dana Miss Alicia guys. Ari na may sakas ibabaw kay magsukod silik sa agawon ko Little Bride. Sa kasal ni Mami pura may kuhan din ah. Hindi ko no. Dapat among unsa imong inikasal rek? Maid of honor. Sa ganahan. Ganahan sa siya dan ni magtan-aw ni. Lahi ra mo partner. The reverse. Lahi jagi mong partner kay Mamadas. Lembohol. Shout out Lembohol. Lahi kay jang partner ron. Yan na guys, hapit na mi. Hindi na ng kindi kay magsukod pa ta. Hala, wala gini ha. Adi ay. Sukod nag Little Bride ni Floram eh. Sukod na biha, bisig mahila ka be. Ang kanga sa mong jacket lang. Diyan imong bag. Yan sa maka nag-lipstick naman pagka. Ngayon, nara na imong mask down na.
Naghay mga gown na, may mga gown ani rito, mga blow. Mga bow. Eh! Banha seafood. First line. 23 and 1 half. Mas be ayo, tarong be. Yung next line. 23 and 1 half. Then 1. Now figure. 12. Ang itong hips 1. 25. From shoulder to hips 1. 13. Body length. Uh, 35. Okay na di, ako mo isuot di, ay wala pa ani din. Tapos pilaron. Unsa may color white? White, akan ni. Ang picture. Ah. Char white, mo pugkaslan. Kita ko nung imong isuot be. Hindi pa mo kilibag-bag ha? Diyan po matusuok mo agagi. Ayaw eat ang mas be. Kani ang isuot be? Hello. Wala cute. Kana isuot Alexi. Ano nang i-move an? Move on. Move on lang yan. Char. Ana, Oh, kani. halabi na isrababi. Ako take isa, pero ako kasi maarang niya, kawalaan. Diba? Nala ko asa nice ko ito sa kanya, nice ko. Ano so cute. Ayaw lagi eat ang mas be. Wala na ako maarang Lexian. niya. So, 23 months siya na hawak. Hindi kayo katong usam na. Hello guys! Diyan na Miss Alicia. Diyan nagdojan-dojan ako dari. Pawas atong mga kagaul sa atong mga dughang gikamot sa jatot. Simba ko. Bitaw. Alak kami. Neslik si Ana. Kami raslik si Ana dari ning ulit. Dari guys, damis bahay ni Evangeline. Hi, si Mang Helene. Damis bahay ni, hi, si Mang Helene Bino. Waris man ang kaito na ning kamot pag dito sa restaurant. Oops! Iya si Mom Bebe. Ay, daday may kwan dari guys. Pasig mo. Mas ginuog anak na misteri ko mo. Nay mo. Nay mo tabang siya jahang bihod. Dito siya girain. Bitaw may. Tas Aliana day niya. Hay sa day. Hay sa. Kaya tiguwang na, hadak na na. Hi. Tabag hadlok og alamian ah. Hindi na magtapat-tapad. Kari sa namas siya ampo nagmaridyo. Teresa. Kuno. Ika sa ang puno be. Saka magkamatang Jollibee kada adlaw. Tiyo. Madyo lagi na ikapalit kada adlaw. Jollibee kikibanag. Si Kuan, Mickey Mouse nga buhi bi. Di, kada bang Jollibee nga plastic. Sus na idaghang putjukan diha. May no. Kasaan kita kada. Je blooming mulai karon rep. Ano mo mas hamag ang nanay na. Iwagan bitig walig 1/4 ni. Yo, limbohol. Ito ra mo ija ito arbag katapad na po ni ija ni. Yo, ya agan ja yo. Haman. Agtidibir nga pink. Yo, gana sana all taga agtidibir may. Aliana dia guys. Kita nami kaya mami nagsukod og gawon ni Lexian. Alicia. Love you, Teresa. I love you, Aliana. Hay sa kang mama Ali. Happy trabong mama mo uli. Kita na itapad matug, day. Tapos kaya di ah. Kapajama. Pajama na kay daghay lamok. Tapos lik si Ann di ah. Si Ann. Ako bang ka? Pag-up
upload Inja. Okay. Matuog ka. Ay, babay na to dali. Bye-bye. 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 Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Ikaw, yun na. Ilag dito. Alyan na, gimingaw kang liksi Anday. Ikaw kyang. Oh. Karang gamingaw, makong-lister tayo sa. Ala, ha? Gamingaw ko. Mandes ko Lester. Nagimingaw ko tayo sa. Hades papa be. Asan na? Hagna. Hagna kasabas. Ikisabas. Imong papa kyang haman kyang. Taiwan. Char, mas maski ikaw dai maming papa dai. Suwas Manila. Char. Tapos Manila. Pero happy ta di mo uli mong mama. Excited na ka dai? Okay. Ate Isa, dahil bas ate Isa rin na ito gabi ate Isa. Dani ki sa Ang migang ibugno tapan. si ate Isa. Ala, imong gibugno. Pero imong manggibugno. Kasi daon magdaong ate Isa. Agay, bisaog na. Oh, naili. Kay bidyaan kunog naong si Mayor mo isang gibugno. Agsialyana. Ate Isa, di na ako mag-ingato tayo Isa. Ate Isa, di na ako mag-ingato tayo Isa. Ay bidyaan kunog naong si Mayor mo isang Ate gibugno. Isa, iladol tanga ate Isa. Masus, mga doon ako rin sa tsuri tayo Isa. Sorry la. Tsuri ate Isa le. Isa. Mamaki mi day mo uban ka? Oh, kamu ate Isa le tayo Isa. Ate, Wow. Babay sa kadali. bye-bye for watching.